Nahimo ng bagyo ang low pressure area nga ginamonitor sa pag-asa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Ulahi kining nasiplatan sa 1,540 kilometers sidlakan sa southeastern Mindanao. Doon na kinigikusgon sa hangin nga 45 kilometers per hour ug unos nga maabot sa 55 kilometers per hour. Padulong kini sa sidlakan sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Sumala sa pag-asa, posibleng mosulod kini sa PAR sa Miyerkules o Huwebes ug tawagon sa local name nga Kabayan. Posibleng moigo kini sa sidlakang bahin sa Visayas, lakip ang Mindanao ug Southern Luzon. Hinuon wala pa kini direktang epekto sa nasod sa karon. Base sa datos sa Metro Weather, posible ang pag-ulan sa pipila ka bahin sa Mindanao sama sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Soc-Sargen, Caraga ug Davao Region. Padayon gihapong mag-igmat sa posibleng pagbaha o landslide.